Welcome back! Welcome balik sa ating youth podcast. This is Kuya Jadesmar, bringing another real talk for the heart. Karon, atong hisgutan ang sunod nga leksyon. Dili lang pagtuman, kundi pagpaubos o pagpasaylo. Kay usahay, dili lang mga ginikanan ang dapat sabton. Kita pod nga mga anak. Naayo bang batan-on karon nga dili na magpaistorya sa ilahang ginikanan? Maglagot, nasakitan, or murag wala na'y gana makig-uban. Pero pangutan-a imong kaugalingon. Kanus-a pa man nagsugod ang gap ninyo? Basin tungod sa usa ka kasuko nga wala ninyo giistoryahan. Basin tungod sa pride nga wala gyud nimo ipaubos. Ang kasakit nga dili nimo mabuhian, mahimong pader nga magpalayo sa imo ug sa imong ginikanan. Pero ang pagpaubos ug pagpasaylo mao nay makabungkag ana nga pader. Ang Colossians chapter 3 verse 13 nagaingon, "Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you." Kung nasakitan ka, hinumdumi, mas daghan pa ang Ginoo nga napasaylo nimo. Kung ang Ginoo nakapasaylo nimo, bisan imong salang dako, ngano man nga ikaw dili makapasaylo sa ginikanan nga nagbudlay para nimo. Dili pasabot nga kung magpaubos ka, pildi ka. Ang pasabot ana, ikaw ang mas lig-on kay kabalo kang magpasaylo. Mga batan-on, usahay masayon ang makig-istorya sa barkada kaysa sa ginikanan. Pero sa tinuod, ang imong ginikanan ragyod ang tinuod nga magpabilin bisan kapila ka masayop. Siguro wala sila kasabot sa imong ginabati, pero dili pasabot nga wala sila nagmahal nimo. Ang ilang pagpanulti nga ayaw ana o dili ka pwede ana, dili na pagpugong kundi pag-amping. So kung nakasulti ka og mga pulong nga nakapasakit nila, o kung nagpabilin imong pride, karon na ang panahon nga magpaubos. Tawagi, istoryahi,
ing na lang. Ma, pa, pasaylo ako. Simple nga pulong, pero makapahupay sa dugay na nga kasakit. Kung naa kay ginikanan nga wala nimo giduol dugay na. O kung naa kay sala nga wala pa nimo giangkon karon. Ayaw na hulati or hulata nga ulahi ang tanan. Ay dili nato kabaluan basin ugma. Wala na sila sa atong kiliran. Maunang buhata karon. Sugdi sa pagpaubos, pagpasaylo, ug pagtuman sa Ginoo. Let us pray. Lord, salamat sa imong gugma nga nagatudlo kanamo nga magpasaylo. Tabangi kami nga maulian among relasyon sa among ginikanan. Pasaylo ami sa among mga garbo ug kasuko. Hatagi kami ug kasing-kasing nga mapasayloon, mapasabot ug mapainobsanon. In Jesus' name, Amen. Mga batanon, kung gusto nimo nga maayong relasyon sa imong pamilya, ikaw ang unang magpasiugda. Ayaw lang paghulat nga ang ginikanan maoy muuna. Kay ang tinuod nga anak nga may kasing-kasing ni Kristo, kabalo magpaubos o magpasaylo. This is Kuya J. Dismar, reminding you, kung gusto nimo nga mausab ang imong pamilya, sugdi sa pag-usab sa imong kasing-kasing. See you sa sunod nga episode. Keep your heart humble and life rooted in God's Word. God bless us all.